Kaya? Kaya? Putik kamay ninyong tanan mga boss, no? Karong adlaw mong last day diri sa Siquijor. Pero before na ko ipadayon akong storya, atuwasan ning tagaan og pagtagad ning lumboy nila. Wala ko kabalo kung unsa jud ni, pero ana sila tabako daw ni sa kapre. Atay nakalimot ko nga di man day ko kabalo manigarilyo. Pero sige bahala na, padayon ta sa tong storya. Sama sa akong gingon sa inyo, last day na namo karon diri sa Siquijor. Mo na nga mga ligo na lang miog falls kauban tong among kalaban sa basketball. Ito kami sa Lokong Falls. First time ko dito. Pag hilom ra ko dira ko ako'y labot sa imuha. Anak ko kalaban sa basketball, dili kay kalaban sa pagmamasada. Ligi sa dira kay daghan kay sagbot, ha? Okay, boss. Let's go, Lagaan Falls. Ay, Oh, say Lagaan Falls ay patag storya kay Lokong Falls ni siya. lalom Badriya, lalom ya. Lalom. 7 feet. Okay. Excuse sa dong. Sige, boss. Sorry, boss. Madan. Matay ning tawhana kitang ako na'y nakauna mo sa apaw pud siya. Sa tinuod lang na-amaze ko sa falls nila diri Although dili kayo nga nakadako ang lugar, pero kung makita ninyo ang tubig hastang tinawa. Di ba hastang ninduta makapalakpak na lang jud ka. Pero tod-tod na tingala ko nganong namay ni Katkat diri Abi lang jud nako og trip lang ni niya. Pero tod-tod wala damha og sa dihang. Kaya? Pwede ko mo-testing na to, ditso. Dito lang ko bahala, gra lang ko sa ikaduha nga sanga. Kung kaya nako. Okay ba ako sa oras? Ay nag-ambak pre, alanganin na sa oras, muli na ta. Alanganin na di ay. Alanganin na, mungit-ngitay na oh. Ay, alanganin naman dito, di na lang. Alanganin. Pastilan ko walang naalanganin sa oras, buhaton jud ako to ba. Kaya ra makita nyo na to pre. Kaya ra gud ta, pre. Pag kuan nimo, pagsaka nimo dito sa kanang kahoy. Oh. Huna-huna lang nga wala kay nakitaan. Pag ambak nimo double twist. Sigurado man tubig imong kuan. Landingan. Unsa man kaya dili? Makaya pre, napatay saktong oras yun. Kana lang pud. Oras ra man jud to ang problema diri kay gamay naman lang ba. Malakaw pa biyatad niya. Mga una lang tagbutong. Tarata. So instead iambak pa, ikaw na lang namo nagbutong diri dili pa midali maluya. Ug sa mga nangutana kung asa located ning Lokong Falls, located ni sa Kinamandangan, Lazi, Siquijor. Mao na kung gusto mo mulaag diri kauban ng barkada, pues laaga na ay nagdugaya para makita ninyo kung unsa kanindot ning lugara. Oh shit, here we go again. Pandamay mga bata, ako na may hinuin na kuyapan sa gibuhat nila.